ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Mga igsoon, salamat tas Ginoong buhi pa ta. Buhi pa ba mo diha? Buhi pa. Niya magpasalamat po ta niya nga naatay mga grasyang nadawat matag adlaw sa atong kinabuhian, pero naglisod ang kalibutan, naglisod ang atong katawhan. Musa magampo tas padayon nga masulbad na unta kining pandemic. Gahom ang gid ni sa yawa, hinaot unta nga makalihok gyud ang gahom sa Ginoo aron mapapha kining maong kadaot na mihamok ug mishasi nato karon sa tibuok kalibutan. Padayon putang magampo uban sa mga pamisa nga ato karong gidawat, iampo nato ang ato dinhing mga nagtrabaho sa atong simbahan, ang mga benefactors, donors ug atong mga contractors. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, agaka og panalipdi ang imong katawhan ug ihatag kanamo ang wayhunong nga pagtahod sa imong ngalan ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa ikasiyam ka tuig sa ikanapulo ka adlaw, sa ikanapulo ka bulan, sa paghari ni Sidikiyas, misulong si Hari Nabucodonosor sa Jerusalem uban sa tanan niyang kasundaluhan, ug likusan nila kini. Nagbuhat sila og mga trensera libot niini. Gilikusan nila ang syudad hangtod sa kanapulog usa ka tuig sa paghari ni Sidikiyas. Sa kasiyam ka adlaw sa kaupat nga bulan, grabe na kaayo ang gutom sa syudad ug wala nay makaon ang mga tao. Unya gibuslutan nila ang kuta sa syudad. Ug pagkagabii miikyas ang hari uban sa tanang sundalo niya, agi sa pultahan tunga-tunga sa duha ka kuta duol sa tanaman sa hari. Bisag gilibutan sa mga taga-Babilonya ang syudad. Dito sila padulong sa Araba. Apan ang hari gigukod sa mga taga-Babilonya ug giapsan siya dito sa kapatagan sa Jericho. Ang iyang kasundaluhan nakatibulaag pagpanagan. Unya hidakpan ang hari ug gidala nila siya ngadto sa Ribla, diin dito si Nabucodonosor ang hari sa Babilonya ug gisilutan siya ni Nabucodonosor. Gipatay nila ang mga anak ni Sidikiyas sa tubangan gayud niya ug gilugit nila ang iyang mata ug gigapos siya kadina ug gibihag ngadto sa Babilonya. Sa kalimag tuig sa kapitong adlaw sa bulan, nga mao ang kanapulog siyam ka tuig sa paghari ni Nabucodonosor sa Babilonya, si Nebuzaradan ang kapitan sa mga gwardya sa hari sa Babilonya, miadto sa Jerusalem. Gisunog niya ang templo sa Ginoo ingon man ang palasyo sa hari ug tanang balay sa Jerusalem. Ug gilumpag sa mga taga-Babilonya nga kuyog ni Nebuzaradan ang makuta nga naglibot sa Jerusalem.
Ang mga tawo nga nahabilin sa syudad ug ang mga sundalo nga mitipon sa kasundaluhan sa hari sa Babylonia ug ang uban pang mga tawo gidala ni Nebuzaradan ngadto sa Babylonia. Apan gibilin ni Nebuzaradan ang mga kabus kaayo aron maoy mag-atiman sa mga parasan ug aron maoy mag-uma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dili unta makasulti ang akong dila kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Dili unta makasulti ang akong dila kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Sa daplin sa mga suba sa Babylonia, nagalingkod kami ug nagahilak sa among paghinumdum sa Sion. Didto sa mga kahoy ni adtong yutaa, hisab-ong namo ang among mga alpa. Dili unta makasulti ang akong dila kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Bisan ang mga mananakop kanamo naghangyo, nga bungaton namo ang mga titik sa among mga awit, ug ang mamimihag kanamo nag-awhag kanamo nga malipay. Awiti kami sa mga awit sa Sion. Dili unta makasulti ang akong dila kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Unsaon man namo pag-awit sa usa ka awit sa Ginoo diha sa yuta nga langyaw. Kun hikalimtan ko ikaw, O Jerusalem, hikalimtan unta ang akong tuong kamot. Dili unta makasulti ang akong dila kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Mutapot unta ang akong dila sa akong alingagngag kun dili ako mahinumdum kanimo. Kun dili ko palabihon ang Jerusalem, labaw sa akong kalipay. Dili unta makasulti ang akong dila kun ugaling hikalimtan ko ikaw. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mayaon ko ikaw o Ginoo. Si Jesus milugsong sa bungtod ug misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya may usa ka sanlahon nga miduol kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, Sir, kun buot ka, mahimo mo ang pag-ayo kanako. Gihikap siya ni Jesus o giingnan, buot ko, mamaayo ka. Og diha-diha, naayo siya. Unya miingon si Jesus kaniya, pamati, ayaw isugilon kini kang bisan kinsa, kundili adtua dayon ang pari o pagpahiling kaniya. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises, aron ang tanan mahitabo, ang tanan mahibalo nga naayo ka na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Dunay gipresentar ang ato karong pagbasa o ang atong ebanghelyo nga pulos gyud lisod. Lisod kayo ayuhon ang leprosy, ang sanla. Mao na nga nag-antos og maayo ang sanlahon. Ang kahimtang sa mga Israelita sa dihang nabihag sila sa Babylonia, nakita ni nabati nato giunsa paggunob ang Jerusalem, giunsa pagtorture ang hari nga miaksyog Ikias, gigawngan sila maayo sa hari sa Babylonia, Nabucodonosor. So lisod sa kaito pagsulbad ang maong kaulipnan. Puparihasad kalisod sa kaulipnan didto sa Ehipto niadtong panahon pa sa panahon nila ni Jacob, nila ni Jose. Pero ang Ginoo pulos gyud na ay solusyon aning tanan bisag unsa kalisod. Nya ang solusyon sa Ginoo simple ra kayo.
Ambot kining ato rong COVID. Saon ito pagtawag COVID-19, novel coronavirus, bisag kung sa itawag na to ani. Mga hapit naman unom na ka. Hapit na mo unom kay January 30 man to nagsugod ang kuan gid nato din action. Awa na mo unom na karong 30 Hunyo. Nya lisod ni sayon. Lisod. Porting lisura. Way usa na to ani bisan pag unsang harias tibok kalibutan igo ra ta magyaw-yaw-yaw diha sa kaning internet nga oy kuan man ni pero sa tinud-an ay on the ground lisod sa mga kuan ay labi na gyud sa mga nagtrabaho, mga negosyante, mga providers ba lisod kay ni. Aka na no mga bata kay dagandagan ra man ang mga bata. Ang pari huwat lang mamig naay mo hatag na mo kay disan mo hatag patay sa musgaba. Kami huwat lang mi dire lingkod-lingkod. Ana. Pero kamong nangita, kamong nang inabuhi. Wa magpanglingo-lingo so nang ganang ECQ na sad din as kalabang sunod border. Di nakakalabang ikas barangay ninyo ngadto sunod barangay na ay mga military mura na hinuon tanig mga kontra sa balaod. Napay COVID nga magsigig sod na tong di makita, di apagyoy makita nga porting istrikto ha. Lisod Pero ang Ginoo do nagyapoy solusyon ani. Nya sayon ra kay niya buhaton ang kanabitang lisod kay nato, sayon kay buhaton sa Ginoo. Ang Ginoo di gid niya lisod-lisorod. Wa gid nas planos Ginoo nga lisod-lisoron ta. Gani si Kristo may deklarar gina, come to me all of you who are heavily laden and I will give you rest. Take my yoke, for my yoke is easy and my burden is light. Kung ang ato ganing kinabuhi sayon o gaan, pasabot ang Ginoo mao'y nag-atima nato. Kung ang ato ganing kinabuhi bugat o lisod, ang nagahom nato mao ang yawa. Nakaron pangutan-on ta mo kinsa may nagahom ros kalibutan. Oy tubag. Ang Ginoo. Usbon ako ha, kung ang Ginoo mo'y magahom nato, ang atong kinabuhi sayon o gaan. Kung yawa gani mo'y magahom nato, ang atong kinabuhi lisod o bugat. Nakaron kinsa may nagahom sa atong kalibutan. Ang yawa. O ganong nahitabo man ni siya. O ato sang tanawon ang history sa mga taong nagtuos Ginoo, matag higayon nga mopalayo sa Ginoo pinaagi sa pagsupak sa iyang mga sugo, magkalisod-lisod yun. Parihara na bang mopalayo ka sa mekaniko, din ani mo ipa-check up imong sakyanan bisag unsa pa na kabranyo nya din adjud ka mohimo sa kanang ilang gihimo bang schedule sa regular check up imo ginang supakon tanan tanan gyud ang tanan gisultis mekaniko imo ginang supakon unsa may mahitabo nimo magkalisod-lisod gyud ka moabot yung panahon na maglisod gyud ka pero mosunod lang gyud ka tambag sa mekaniko imo ginang sundon unya gamay nimong problema konsulta dayon kaniya sayon og gaan ang imong pagdaas imong sakyanan nga sakyanan palang gani na unsa na kaning atong kinabuhi nga daghan kay ni siyang aspito makita og dili makita mo na ang kuwang day nato karon mga igsoon mao ang pagsunod gyud sa Ginoo kining atong pagsimba dinhi dili unta ni kutob lang sa pagsimba. Ano bang tubag-tubag? Hapit mag-isan mo di manubag. Magtutok ra mamuspari, magsigim tingin limog analyze nga sa father karon wa pa ba ni COVID o na ni COVID. Mukalawat nakakuani di na. Di man mo manubag sige na kog pangutan. Lektor bitaw na to diri akong inatubag ter ingon ni siya. Kinahanglan di ko motubag pa dir nako. Imo day kong himong buang ani sige pangutan way mo tubag. Mura kong nangutanas buwan. Akamo dia, inyo mo kung imong buwan mo say, mangutana ko, di mo tubag. Nya mingon mo, ngano sige mo sa pangutanan, gahumili mo ka diya. Ambot lang, bote mo, suguon ko sa Ginoo. Pasangin lang din Ginoo ba. Ana ra ko na siya. So karon
mo paduol tas Ginoo. Unsa titubag nato sa Salmo? Unta makasulti ang akong dila. Kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Sus nindota paminaw no. Dili unta makasulti ang akong dila kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Grabihan ano? Kinsa may gasulti ani? Kadtong nabihag didto sa Babylonia. Kay murag di na sila kakita Ginoo. Wa na sila'y mga hari, wa na sila'y propeta, wa na sila'y halad sa templo, wa na tanan. Pero unsa may gisulti sa mga buotan nga mga Israelita, di gyud ti kakalimtan Ginoo. Unya kung ila man kong torturon, ila man kong patyon, kay di na jud ka pahisgutan. Hinaot unta nga dili makasulti ang akong dila, pasabot doko lang, way tingugay. Kuwat na lagkanus apat yun. Di ba mao na gisulti ni amo sa nagibuhat ni Kristo? Gitorture siya bayo? Wa na. Di siya mutingog. Pero ang iyang kasing-kasing siging offer ngadto sa Ginoo. Nakaron, kamong mga asawa, kung ang imong bana magsigig kulata nimo, nya mao ni imong tima dili unta makasulti ang akong dila kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Gikulata kas imong bana unsa may isultis imong dila. Og moingon ka pisti kang buanga ka ana. Unsa man na nakahinumdom pa kag Ginoo ana? Wala. Wa na. So may pagmaamang ka, mapariha kang Zacarias na wa na mo tuo sa Ginoo nga mamabdo siyang asawa da naamang lagi nipilit yang dila siya lingagnag dinaynon siya katabi. Ana. Nyaron ko ng pari, pakiton og siksi kayo. Unsa may isultis pari? Wow. Og may pari, wow. Ay, bahala mo diya. Pero may ng pari, hi Lord. Mura ba na yung term ni Reverend? Kusugay siya na, hi Lord. Ana ni siya tingali, hi Lord, magpa-ordin ko, dili. Amat nga nung magsigi ni siya, mo sa tingali, kaya rin siya kalimot sa Ginoo. Ana. Ang tinuod nga paghinumdom sa Ginoo, mga igsoon, maugyod ang pagbuhat sa iyang mga sugo. Nga ang tanan natong buhaton matag adlaw, ato yung hinumduman kung sugo ba ni sa Ginoo, nihaom ba ni sa sugo sa Ginoo. Bisag ka ng inyong pagsimba diha, nihaom ba na sa sugo sa Ginoo. O kung saon pag-ila ang sugo sa Ginoo, ang tanang buhat nga makapalayo nato sa sala, kana sugo na sa Ginoo. Sayo na kayo kay bawo naman kita unsay sala. Kana mga bata ninyo magdagandagan. Niya itukmod ang inyong TV nga flat screen. Niya mahog. Niya human sana mabuak. Sala na dili. Sala. Pataka lamog sa gididan dito sa Ginoo sa pagdagan. Gididan wa. Wala. Nya kanang bata tukod mo na siya kay nidagan man natukod diyan TV. Nya na buak imong TV. Unsa mo na di na sala disgrasya. Aksidente. Di ba? Nya kanang imong anak nga 1-year-old nakakitag kandila, gisilaban inyong kurtina, nasunog yung tibok balay, sala na dili. Dili, wa man sanay kabuot nga imong sanang gitagaag kandila. Ang pasabot nako ang sala kana bang tinuyo nga desisyon aron magbuhat og dautan. Tinuyo ba? Tinuyo. Dili aksidente. Panalitang pare, aksidente nakakita diha nga wa manapo. Dito sala, pero balikan na kung tanaw ka to, sala na to siya. Pero ano lang, uy Lord, unsa man ni? So gamit ang ka-reverend, ay Lord. Ali na lang kumutanaw sa sakramentaryo. Ana ba? Aw di na to siya sala, nya buntogon ni resonahona. Para ko na tanaw nimo sa imong cellphone, ay mo pop up diha nga nagbikangkang. Ana. Anya, og mutanaw ka, uy Lord, di man ni mao. Ay off dayon nimo. Di na siya sala. Pero imo ganitong i-open og balik sa manto, kana sala na siya. Desisyon ba? Desisyon. So ayaw pag desisyon padung sa sala. Desisyon gyud padung sa Ginoo. Ug ang desisyon padung sa Ginoo nagkahulugan nga buhaton nako
unsay gibuhat sa Ginoo niining maong sitwasyon. Pananglitan ang imong anak din agyud maminaw nimo. Adto na lang sa TV, adto na lang sa internet, purti pag yung tapulana, manghasi pag yung dili pa kanon. Unsa may buhat sa Ginoo para anang klasihas tao. Yaw-yawan, silutan, ang Ginoo dili. Ingon siya, pagpakamatay para sa imong gihigugma. Mo na, sigihan nimo siya atiman, hangtod mamatay ka. Ana mo na desisyon. Nya inyo nang himon, mga ginikanan. Pilit ng inyong dila sa inyong lingagnan. Ngano man, magsigi kag pamalikas, magsigi kag panunglo, magsigi kag yaw-yaw kada adlaw, mura kag plakang guba, may pagdi na lang ka magtingog, kay nalimot na kas Ginoo, nagpakaginoo na ka. Ang imong kasuko, mo na nagpakaginoo nimo. Kung kami sang mga pari, maghuna-huna namin nga kami mo itagiya aning maong parokya, aning maong simbahan, na kining ato rong gibuhat dining project, ako ni, may pagmupilit sa akong dila, akong lingagnag. Pwede ra gyud ko mamatay karong gabi mga igsoon, kamoy bayad aning nahibilin. Bitaw, pwede ra kina. Di ko maghuna-huna nga ako na yung mahuman sa ding niya, moingon sa ko, kamo man sa gahuman ani. Ang ato mga donors, benefactors, nga wa gani ang uban makaanhi pa sa atong simbahan. Napagani ni donate nato karon og mga 200,000, ingon ni siya, asa gani inyong simbahan pa dir? Nako pun-i usag 200 aron mo kadumdum ka sa simbahan. Ngano man na? Gipangtandog sa Ginoo. Gipang-imbitar sa Ginoo. Unya ako na ang kunon nga ako, may pagmupilit akong dila sa akong lingagngag. Pakauwaw lang ko. Mabalaka ko ani. Oy, di ko balaka oy. Pwede ra gyud mig magtaban sa madre ugma. Wa gi problema no. Kung mo desisyon ko ana, pero di sa ko mo desisyon kay dautan man na. Sige manindog na ta. Mga igsuon sa atong pagkamanagsuon, nagkatigob kita karon aron pagdaig sa Dios nga mao'y tinubdan sa tanang mga butang. Malaumon ug mapaubsanon kitang mudangup kaniya diha sa pag-ingon, Kristo pamatia kami. Kristo, pamatia kami. Nga ang simbahan mamahimong buhing saksi sa kang Kristo nga kadaugan. Magampo kita sa Ginoo. Kristo pamatia kami. Nga ang mga nasod magkahiusa aron ato nang maangkon ang tinuod nga kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Kristo pamatia kami. Nga ang mga nag-anto sa sakit sa lawas o kalag, mahupay pinaagi sa atong mga pag-amuma o pagmahal. Magampo kita sa Ginoo. Kristo pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Kristo pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, na pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Kristo pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Kristo pamatia kami. Nga ang atong mga igsuon mihalin na makatagamtam na sila sa kalipayng tunhay dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Kristo pamatia kami. Amahan, dungga ang amo mga pag-ampo, nga gituboy namo kanimo uban sa gugma o pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Amen. It will become the bread of life.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. alang sa pagdayeg kagmaya sa ngalan, ug alang sa puslanan sa dibok niya santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad kining sakripisyo sa kadait maghinlo unta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahimnangpon sa pag-alagad kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygo na nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi og kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gipamisahan karon ug kadtong wa na hinumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang Gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dila ko angay Palawan kanimo, akan pamulong mo lamang ang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Amen. Ang lawas ni Kristo
kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo, sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan, ug dad-a kami nganha sa kinabuhing way katapusan nga among gisaulog niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos among amahan, isangpit kami kadimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyo po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon, sa kinaiya niining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanat niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay, alang sa kaayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Paliho. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine healing. Kana bang sayon nga pag-ayo nato pinaagis gahom sa Ginoo. Ang ato lang buhaton mopaduo lang kita sa Ginoo pinaagi sa paglikay sa sala, paghunong gyud sa sala. Mao'y makapahimo natong duol sa Ginoo. Padayon tang magpasalamat sa atong mga contractors dinhi nga nagpadayon sa pagtrabaho bisag wa tay bayad-bayad. Padayon sa pagpasalamat tungod sa mga taong gasigi sad og tampo nato, ato lang usang gitigom-tigom ning atong mga donations basin pa og makahatag ta human-human ning atong mga nag-unang proyekto gikinahanglan, makahatag ta og partial payment na sa atong mga contractors. Ampo lang ta nga ang Ginoo padayon nga motandog sa mga tao nga ning taliwa ning kalisod duna pagyud sila'y mahimos pag-donate. Ibaw-an nato og ato gining hinumduman nga ang Ginoo malipay gyud kun mohatag ta bisag naglisod na ta. Sama adtong byuda nga mihatag og limos ngadto sa templo bisag wa na say hapit kaon, o katong biyudang nitabang ni Propeta Elias bisag hapit na siya mamatay sa kagutom. Gipremyuhan gid sila sa Ginoo. Ingon ana ang paagis Ginoo niya magpasalamat tas mga taong mi avail ni anang maong pamaagi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dad-o ng kalinaw ni Kristo. Salamat.